Pansyon sa usa ka namatay nga bata sa Coronadal City, gibuslutan. Sumala sa pamilya ug mga residente, gisulayan matud pa og kuha ang pipila ka parte sa lawas niini aron himuon daw og anting-anting. Ani ang report ni Justo ni Humamil. Bisitahon unta ni Chenilyn Mamburao kauban ang iyang bana ang lubnganan sa ilang 7 ka bulan nga anak nga lalaki sa Barrio 4 sa Barangay New Pangasinan, Coronadal City adlong Biyernes. Pero naabtan nilang dunay dakong buslot ang pansyon sa anak nga namatay sa sakit nga pneumonia. Nakagawas na ang tiil niini gikan sa lungon. Nakana ang iyang tiil, nagagawas na sip. Tingalaga ni kami kay nga amo sa tuang napuan. Pagbisitahan tani namon kay silbihan naman ka kandila kay adlaw masubong nga Birni Santo. Ikasiyam naman niya ka adlaw. Nagtuo ang pamilya og pipila ka mga residente nga gisulayan og kawat ang pipila ka parte sa lawas sa bata aron himuong anting-anting. Do amo siguro daw to sir. Ang tuway-tuway sang bata siguro ang kwaon sa tote pero wala man sir gitan-aw man kay ina ang kanya wala man. Unsa ray na ano sa bata mo okay gihapon tong apat ang lawas? Oo, okay man. Gilayon sab gipaayo sa banay ang pansyon. Gipangita pa sa otoridad ang mga responsable sa pagguba sa pansyon. Apan subay sa investigasyon, base sa pahayag sa mga nakakita, doon na matud pa'y grupo sa mga kalalakihan nga misulod sa lugar ni atong Biyernes Santo. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.